Giklaro sa kapulisan nga dili usa ka stampede ang nahitabo niadtong Domingo ato sa Sinulog sa may General Maximum Avenue sa Sugbo, kundi usa lang kini nga kagubot. Adunay mga samaran sa dihang nagtinukmuray na sa maong lugar nga gisugdan sa mga humog. Mga 90,000 ang tao sa maong lugar tungod sa usa ka street party nga nilanat hangtod kaadlaw sa Lunes. Matud pa ni Gaerlan nga nahitabo dili matawag nga stampede kung ang basihan ang coverage ug scope sa maong lugar. Tungod sa maong hitabo, gipanawagan karon sa mga disaster preparedness teams sa pagpatuman og mas strikto nga regulasyon sa mga street parties sa sunod Sinulog.